Ang kinabuhi ko matagutlo, may kusog batok sa pagsulay. Kay nagsalig ko sa Amahang Diyos, nga nagpala sa kahadlo ko. Si Jesus kayo ng maluluyon, nagahatag sa labing mahal, na siya sa akong kagulanan, siyang kalipay o pahulay ko. Matag-adlaw iya kong buyugan, sa malulot man nga grasya niya, ug ang akong mga kasakitan, iya nga giangkon ang tanan. Si Jesus ra ang labing gamhanan, sa mga mahal niyang anak. Sa kaligon iya kong hatagan, kay kini mao ang saan niya. Ug karon buligi ko Ginoo, sa mga pag-antos kong tanan, ang pahulay ug ang mga saad, naasa bala ang pulong mo. Taliwala sa mga pag-antos, mudangog gayud ko kang Jesus. Hangtod nga ako mahiabot na, sa puloy ang nagisaan mo. Ang kinabuhi ko matagutlo, may kusog batok sa pagsulay. Kay nagsalig ko sa Amahang Diyos, nga nagpala sa kahadlo ko. Si Jesus kayo ng maluluyon, nagahatag sa labing mahal, na siya sa akong kagulanan, siyang kalipay o pahulay ko. Matag-adlaw iya kong buyugan, sa malulot man nga grasya niya, ug ang akong mga kasakitan, iya nga giangkon ang tanan. Si Jesus ra ang labing gamhanan, sa mga mahal niyang anak. Sa kaligon iya kong hatagan, kay kini mao ang saan niya. Ug karon buligi ko Ginoo, sa mga pag-antos kong tanan, ang pahulay ug ang mga saad, naasa bala ang pulong mo. Taliwala sa mga pag-antos, mudangog gayud ko kang Jesus. Hangtod nga ako mahiabot na,
sa puloy ang nagisaan mo. Welcome to another program of the Church of God in the Philippines online broadcasts. Live on our official Facebook page. Tuesday. Magandang gabi po sa ating lahat. Malugod po namin tinatanggap sa ating programa ngayong Martes ng gabi, ang Tagalog Preaching. Wednesday. Maayong gabi kanatong tanan, kami malipayon ug mainiton nga nagadawat kaninyo ning atong programa nining kagabion, ang pagmantala sa pulong sa Dios sa pinulungan nga Cebuano. Ug ang Dios magapanalangin kanatong tanan. Thursday. Naimbag nga rabii kan naragsak nga isasanbay kada kayo amin ita nga Webes ti rabii ditoy Ilocano nga aramid ni Apo. Wednesday English. Good evening, everyone. Welcome to our English broadcast every other Wednesday live here on our Facebook page. We invite you to watch our scheduled programs every 8 p.m. To God be the glory. Amen. Mayong gabi kanatong tanan. Salamat sa Ginoo sa makausapa ngayang gihatag na sab kanato ang laing higayon ining kagabion nga magpadayon ang broadcast sa pinulungang Cebuano. Salamat nga gihatag sa Ginoo kanato nining gabion na ang panahon para padayon nga maimantala ang ebanghelyo sa Ginoo pinaagi sa kahanginan. Og mga gabi, Luzon, Visayas ug Mindanao og sa mga uban pa nga mga lugar taman nga maabot nining mong Sibya, ang Dios mo'y magapanalangin kanatong tanan nining gabion na. Sa atong pagpadayon ay ta mo kuanso mo isog sa unahan ato sang ablihan pinagi sa mga pagampo. Panahan to sa pagampo sa tuwing igsoon, Brother K. Pagampo ta. Amahan nga Dios nga labing amahanan, salamat to Dios na sa kagabion sa makausapa kami makapasalamat nga nakanimo sa dakong kayunan usab nga among maipadayon ang bulaton ning kagabion sa pagsigya sa pinulungan nga Cebuano sa imong mga balang pulong o Dios. Salamat sa dakong gugma nimo sa matag usa nga pinagi niini may pahayag o may padangat ang imong ebanghelyo ngadto sa mga nanginahanglan o nanginahanglan usab sa kaluwasan. Sa among paghangyo usab o Dios, ikaw siyang magahatag og maayong internet connection, walay mga kababagan, diyo man sa daot nga panahon nga among nasinati, among gipangayo o Dios ang kakusog sa among connection aron sa walay mga kababagan o dili sa mabalda ang imong bulaton ning kagabion. Isang pamahan sa mga awitan, mga special song o Dios, among gipangayo ang inspirasyon sa Espiritu Santo o labi na sa magadala sa imong mensahe ang imong mga balang pulong o Dios. Kaya maghatag kaniya kaalang malangitnon, kahibalo, uban ang pagpanguna sa Espiritu Santo o ikaw siyang mga pamuhat o Dios sa matag usang kasing-kasing. Basta among gitugen kanimong tanan hangtod sa pagtapos, among ginabalikan nimo Dios ang himaya, mga pagpasalamat o kanimong gipangayo sa ni Jesus. Amen. Amen. So sa dili pa ko malimot, magpaila-ila sa ako sa mga nakauban nato nining kagabion dinhi sa online. Ako dahil si Brother Eliasa Romongos, nanukad dinhi sa San Jose, Malaybalay City live. O salamat sa Dios sa iyang pagtabang nga padayon niya nga gipahatag ang higayon
para kita makapadayon sa gimbuhaton nining gabiuna. So sa atong pagpadayon sa unahan, ato sang timbayahon ang mga nakauban nato sa online nining gabiuna. Brother K? O atong makauban usab dining kagabion si Jesus Dakel Batalya Jr. Nagaingon, maayong gabi mga igsoon, watching from La Trinidad, Benguet. O gamayng gabi kani mga igsoon diya sa La Trinidad, Benguet uban sa mga kaigsuonan diyang datita. O si Peter Lantingan Magunday, maayong gabi mga igsoon, o maayong gabi usab kanimo uban sa mga kaigsuonan diya sa kongregasyon sa Bonifacio. O Amen. O atong usab gipaabot mga igsoon ang mga pagtimbaya sa uban mga igsoon, o kami nagapasalamat o padayon nga nalipay sa inyong padayon nga pagsubaybay nining atong Sibya online pinagi sa pinulungan nga Cebuano. Igsoon. So, O niasab si Leia Magunday. O nagaingon maayong gabi mga igsoon. O may gabi usab kanimo. O kay Shanin dito Bado ikan sa Mulabe. Maayong gabi kanimo mga igsoon uban sa mga igsoon dapita. O kang Jay Ramos, maayong gabi kanimo sa igsoon. O sa katapusan si Francisco Dato Castillejos. Amen mga igsoon, salamat kanimo sa imong padayon nga pagsubaybay nining Sibya. Amen. Salamat sa Igsoon. atong mga nakauban nining gabuona. Salamat na inyong suporta mga igsoon. So sa atong pagpadayon, atong giagni o giaghat ang mga atong mga nakauban o naabtan ta nining maong Sibya nga encourage ko kamo nga atong suportahan kining maong programa dinhi sa FB ang the Church of God in the Philippines nga atong suportahan kining maong page atong pinagi sa ingon man sab dili lamang dinhi sa FB kundi nasab sa YouTube. So pinagi sa pagsuporta niini atong i-like og mo-follow ta og simpre atong i-subscribe. Ingon man atong i-share para ang mga kahigalaan nato o mga kaila, mga mahal nato sa kinabuhi, maabtan sab sila nining maong programa og ilang madungog og ilang makita ang kamahinungdanon sa kalag sa tao. Kaya salamat sa Ginoo nining maong programa nga taman sa dunay internet maabtan gid nining maong Sibya. Kaya salamat sa Ginoo nining maong pribilehiyo. Ayaw kalimot mga igsoon nga ato kining suportahan pinaagi sa atong na istorya na sa unahan. So sa atong pagpadayon, moadto na kita sa atong pagtimbaya sa mga nagsaulog sa ilang mga adlaw na tawhan. O ato silang i-greet ang mga igsoon nato nga nagsaulog sa ilang mga adlaw na tawhan. Operator, pareho kog play sa mga igsoon natong nagsaulog. Amen. Happy birthday sa tanan nga mga nagsaulog sa ilang adlaw na tawhan. Hinaot nga ang Dios mo'y magadugang pag mga tuig o maayong panlawas nga na kaninyo para magamit diya sa pag-alagad ngadto kaniya. So sa atong pagpadayon sa unahan, atong ihatag sa atong co-anchor ang higayon sa pagpadayon sa uban pa nga atong gimbuhaton ni gabion. Brother K, sa imo ang higayon. Salamat igsoon og maayong gabi kanatong tanan mga igsoon, mga kahigalaan nga padayon nga nagasubaybay ninya atong Sibya sa online pinagi sa pinulungan nga Cebuano og ako usab si
Igsoong Key Herald Enclonar, nanuka din sa Cagayan de Oro City, Misamis Oriental. O salamat sa Ginoo sa kagayunan, makauban ninyo ning takna. O gluyo man sa daot nga panahon, sa gihapon, ang Dios mo'y mag-auban kanato nga atong mahimo kini nga walay mga kababagan. O karon matuta sa padayon nga pagtimbaya sa mga kaigsunan o kang Mary Jane og Simer Apas, mayong gabi mga igsoon, ang Dios magapanalangin sa tanan. O mayong gabi igsoon dinhi sa Cagayan de Oro City. Kay kung Ruben Perenya Peri. Amen. O salamat kanimo igsoon. Si Irene de los Santos, mayong gabi po mga igsoon. O mayong gabi kanimo igsoon uban sa mga kaigsunan diya sa Samar. O kang John Ray Ramos. O salamat mga igsoon sa inyong padayon nga pagsubaybay. O kang Jeffrey Burgos. O salamat igsoon. O kang Raquel Bulanon Gikilan. Salamat kanimo igsoon sa imong padayon nga pag subaybay. Lisel Abuhan. Amen. Salamat kanimo igsoon. O Elizabeth Dapon. May mayong gabi kanatong tanan mga kaigsuonan kang Kristo. Jesus, dalaygon ang Ginoo. Dalaygon ang Dios kanimo igsoon. O kang Mario Domino Gakayan, may gabi maigsoon, dalaygon ang Ginoo. O may gabi kani asab kanimo igsoon diya sa Libak, Sultan Kudarat. O kang Bakalso Ayan Jess. O salamat kanimo igsoon sa imong padayon nga pagsubaybay nining takna. O batuta sa karon sa mga request, sa mga paghangyo, sa mga pagampo, sa mga nagahambin sa nagadaing mga balatian. Ato silang iyang po maigsoon nga ang Dios mag-aayo kanila o maghatag hingpit nga kaayuhan ini labi na usab sa mga haligi sa iglesia, ang mga ministro kung diin aduna na gipangbati sa panglawas tungod usab sa pangidaron. Hinaut ng Dios may padayon nga magatabang o maghatag kanila kaayuhan sa gihapon, magamit sila padayon alang sa kalambuan sa iyang bulhaton. Uban sa mga kaigsunan o sa mga mahal sa kinabuhi sa mga igsoon nga nagahangyo sad sa mainito natong mga pagampo. Uban sa mga dili masambit nga mga request, mga paghangyo di sa Ginoo, hinaut ang Dios mo'y magatugon sa tanan ng inyong mga paghangyo nga uyon di sa iyong kaubuton. O sa gihapon ang Dios mo'y mahimaya. O kita sa makadungog usa ka halad awit nga pag-awiton sa atong igsoon ni Sister Jel de la Serna gikan sa kongregasyon sa Dumingag, Sambonga del Sur ug nagauluhan kini ang mga pagsulay. Og atong sud-ong nga igsoon ang mong awit. Salamat sa Ginoo na ako makahalad og awit. Ang titulo ani akong awito na ang Ginoo nagmando. Ang Ginoo nagamando sa tanan nga dalan ko. Unsay akong katarungan, ako magduha-duha. Ang pagmamandong maayo, siya akong tumanon. Aron magmalikon ako, kung na magmalinaw. Aron magmalikon ako, o nga magmalinaw. Siya nagmandukan ako, ang manluluwas ko, ang hingpin nga pagpahulay, isaad sa nagudlay, o pagkadako sa buma, maning manluluwas ta.
kaysa puluyan ng dayon, iya ako magato. Kaysa puluyan ng dayon, iya ako magato. Siya nagmandukan ako, ang manluluwas na ko, nga nakatagalipunan sa pagsulong kanunay sa tanan ng kadakutan ug limbong sa kaway. Ug siya nag-aalima sa kalagong maluya. Ug siya nag-aalima sa kalagong maluya. Amen. Salamat sa Dios sa mensahe sa mga awit. O ang Dios magmando. Kung atong tugutan maigsoon nga ang Dios may magmando sa atong kinabuhi, sigurado mga igsoon nga mayong atong padulngan, mayong atong dagan sa kinabuhi. O tungod kay ang Dios mao'y maghatag kanato tanang mayong butang alang usab sa atong kayuhan. O atong ihatag usab sa atong kuangkor ang higayon. Amen. Salamat igsoon sa atong pagpadayon ining gabiuna anhi kita sa mga pahibalo sa umabot nga mga buluhaton nining bulan sa Hunyo. Atong ipadayon ipahibalo alang kanyong tanan karong Hunyo 14. Adunay usa ka gabi nga revival og ang pagkapit sa 15 magasaulog sila sa ilang ikapito ka tuig nga anibersaryo Church of God Dipintin, Madila, Quirino Province. So mao kana ang umabot nga buluhaton karong 14 ug 15 dinha sa Quirino Province. So atong kaiuban sa atong mga pagampo kanang maong buluhaton na. Og pagka Hunyo 19 hangtod sa 21 nining kasamtangang bulan mao na sab kini ang Visayas Convention. Diya sa Negros Occidental. So pagka 22 nining bulana mao ang ilang pagsaulog sa ika-31 ka tuig anibersaryo dina Church of God Canduni, Negros Occidental. So atong iyampo mga igsoon ang umalabot nga Visayas Convention magasugod karong Hunyo 19 hangtod sa 21. Ug ang pagka 22 mao ang ilang pagsaulog usab sa ilang ika-31 ka tuig nga kasumaran sa ilang buluhaton dihang dapita sa Canduni. O padayon sab natong yampo mga igsoon ang panginanglanon diya sa kapilya diya sa Paniki sa ilang extension sa maong chapel. So yan po nato tungod kay wala pa kini mahuman, under construction pagyapon kining local church diyan ang mong sa Paniki ang mga congregation mga igsoon. So atong yan po nga ang Dios mo'y magadugang sa tanang mga pahinahanglanon, especially sa financial nga panginahanglan tungod kay construction kini o gikinahanglan ang mga financial nga mga pagpanginahanglan. Naot nga ang Dios dunay hikapon mga kasing-kasing mutabang mga malumong, mga kasing-kasing alang sa pagsuporta sa bulaton sa Ginoo og sa mga panginahanglan usab sa mga local churches nga nagkinahanglan usab sa suporta sa atong yampo mga igsoon. Og ato sa mga dili kalimtan ang prayer meeting nato online via Zoom matag Lunes alas 8 sa gabi. So ato kisab kini nga para suportahan mga igsoon nga maong gimbuhaton alang usab kini sa kalig-unan sa matag usa nga pinagi sa Zoom
magkahiusa kita pinagi sa mga pagampo. Og sa atong pagpadayon sa unahan, makadungog na sab kita og sa kahalad awit nga gihatag sa atong igsoon gikan sa Dumingag Congregation, si Brother John Paul Villanueva og Sister Abigail Ramos naguluhan ang mga pagsulay. So atong ihatag sa ila ang higayon sa pag-awit. Sa imong kinabuhi ang sulay. Sa imong kinabuhi at na ba'y mga pagsulay? Isakit ba ikaw na puno sa pagsuway? Ibati mo ba ang kalusod? Nagaantos ba ikaw ngayon? Ang mga pagsulay nga miabot sa kinabuhi mo, naghatag ba kaluya o baba sa imong pagtuo? Apan igsoon ko ayaw na ko kabalaka. Duulang kang Jesus, itugyan ang tanan. Sa imong kinabuhi ang pagsulay managang naman, ang pagtuta sa Ginoo pagsulayan. Igsoon ko alam kabalaka ay balik siya, italuwas niya ang mga pagsulay nga miabot sa kinabuhi mo, naghatag pagkaluya o baba sa imong pagtuo. Apan igsoon ko ayaw na ko kabalaka. Duulang kang Jesus, itugyan ang tanan. Ang mga pagsulay nga miabot sa kinabuhi mo, naghatag pagkaluya o baba sa imong pagtuo. Apan igsoon ko ayaw lang o kabalaka. Duulang kang Jesus, itugyan ang tanan. Duulang kang Jesus, duulang kang Jesus, duulang kang Jesus, itugyan ang tanan. Amen. Salamat igsoong John Paul o Sister Abigail live nanukad sa Dumingag, Zamboanga del Sur. Salamat sa awit ang mga pagsulay. So mga pagsulay makatabang na ang makapalig-on alang kanatong tanan. So atong pagpadayon sa unahan atong ihatag sa atong kauban nga angkor ang pagpaila-ila sa atong magwawali nining gabiyo na. So atong ihatag sa iyang higayon, Brother K. O karon mga igsoon, ato nang andamon ang atong kaugalingon, atong igahin ang maong panahon alas sa pagpatalinghog sa pulong sa Dios, tungod kay dili lamang sa tinapay mabuhi ang tao, kundi sa matag pulong nga magula.
sa baba sa Dios. O ang atong lawas nanginahanglan og pagkaon, material, o ang atong kalag naginahanglan sa pulong sa Dios. O ginaot nga kung asa man kamo nahimutang panahona atong gahinan og panahon o gatos ang ipadaplin ang mga butang kundi makadisturbo sa atong pagpaminaw o pagpatalinghog o atong hatag ang atong hunahuna og kasing-kasing sa among higayon. O atong hatag karon ang higayon sa magadala sa mensahe sa pulong sa Dios ini kagabion nga magapanukad gikan sa Zamboanga del Sur live ang atong igsoon si Sister Rose Villanueva. Igsoon. May gabi kanimo diha Brother Eliboy sa Malaybalay. May manusab si Brother Ki sa atong mga anchor sa nanukad pa sa Cagayan de Oro. O maayong gabi usab kanatong tanan nga mga na tan-aw karon sa programa sa Cebuano Broadcast. O salamat sa kahigayunan nga gihatag sa Dios sa iyang ubos nga ulipon nga makawali sa may balita ini sa platform. O sa walay paglangan mga igsoon, maato na kita sa pagtuon sa pulong sa Dios. Ang ato ang pagatun-an ninintak na sa kagabion kinutlo gikan dinhi sa libro ni San Lucas kapitulo 15 kapitulo 16 bersikulo 19 hangtod sa 31 pero mabasa lamang ko og ka bersikulo mga igsoon apan gikan sa verse 19 paingon sa 31 ang ato ang basihan sa mensahe sa Dios ninintak na sa kagabion. Matod pa dinhi sa bersikulo 19 sa kapitulo 16 karon may usa ka taong dato nga siya nagasapot sa purpura og sa lino nga manipis nga nagapuyo sa kalipay og sa kaanyag sa adlaw-adlaw. Og may usa ka makililimos nga ginganlan si Lazaro nga puno sa mga samad gibutang sa pultahan sa dato. Ang uluhan sa mensahe sa Dios inintak na sa kagabion ang adunay kinabuhi human sa kamatayon. O magampo kita sa makadiyot atong iduko atong Aman nga langit nun Dios nga makagagahom sa tanan. Dalaygon ka Ama ninintak na sa kagabion. Salamat ang Dios sa kagayunan. Imong gihatag kanamo maiwali ang maayong balita dinhi sa platform Ama ang Cebuano ang mga pag-ampo nga sa tanan karon nga nagatan-aw sa mga programa ikaw magabubo panalangin sa imong mga pulong adto sa ilang kinabuhi o may manusab sa mga wala pa mituo nga na kanimo mahimo masabtan nila ang imong kabubuton Ama diha sa imong mga pulong. Manalangin ni kami ninintak na sa kagabion among itugyan kanimo ang tanan o basbasan mo kini sa gahom sa Espiritu Santo aron ang tanan nga among matun-an karon nahimo kini panalangin sa matag igdulungog. Imo ulipon gamita siya nga mahimong galamiton ihatag kanya ang nangitnong kaalam. Kining tanan ang gisalig kanimo uban ang pagpasalamat sa pangalan ni Jesus. Amen. Amen. Dinhi sa atong pagatun-an ninintak na sa kagabion sa Lucas chapter 16 verses 19 to 31 aduna kini uluhan nga adunay kinabuhi human sa kamatayon. Mga minamahal, sa paglalang sa Dios sa tao, iya kining gibutang dinhi sa kalibutan o adunay katuyuan ang Dios sa iyang paglalang diha sa tao. Ang katuyuan sa Dios matud pa sa balaang kasulatan nga iyahang gibuhat ang tao aron maghatag kita og kahimayaan diha kaniya. Apan mga minamahal, sa dihang ang tao
nahulog sa kasalanan, wala na mahimo sa tao ang maghatag o himaya diha kaniya. Busa, tungod kay ang tao nahulog sa kasalanan, makita nato diri sa atong pagatun-an nga adunay sambingay nga diin nagpahayag sa usa ka taong dato nga diin gisaysay ang iyang kinabuhi kung giunsa niya pagpatuyang ang iyang kinabuhi diha sa kaulipnan sa kasalanan diri sa kalibutan. Sa dihang nabuhi pa siya diri sa kalibutan. O diri sa verse 19 ingon siya, may usa ka taong dato ug siya nagasapot sa purpura ug sa lino nga manipis nga nagapuyo sa kalipay ug sa kaanyag sa adlaw-adlaw. Diri sa bersikulo 19 gipakita nga ang kinabuhi sa usa ka taong dato nga diin nagapuyo sa kalipay ug sa kaanyag sa adlaw-adlaw. Makita nato mga minamahal na kining tawhana dili yano ang iyang kahimtang, kundi aduna usa siya ka tawo nga adunahan o pinaagi sa iyang kahimtang nga pagkaadunahan, pwede niyang mahimo ang tanang mga butang nga iyang kagustuhan tungod kay ang kwarta or ang bahandi, pwede man natong mahimo ang tanan natong gusto pinaagi sa bahandi. Busa ang Biblia nag-warning sa mga katawhan nga ang gugma sa salapi kini mao'y gamot sa pagkadautan. Apan kining tawhana tungod kay wala kaniya ang pagkahadlok sa Dios, anaa kaniya ang pagpatuyang sa iyang kinabuhi sa kalipayan ining kalibutana sa adlaw-adlaw. O kining maong dato nagsimbolo kini sa usa ka tawo nga nagpatuyang diha sa paghimo og kasalanan sa iyang kinabuhi. Kung mayon ganita nga naghimo og kasalanan, wala kini nagpasakop sa mga kabalauran sa Dios ug wala kini nagsubay diha sa kabalauran sa atong Ginoong Hesukristo. Nga diin natuman ang giingon sa balaang kasulatan tungod sa iyahang pagkinabuhi nga anaa sa iyang kaugalingon nga kagustuhan, wala niya mahatagi og kahimayaan ang Dios sa iyang kinabuhi. So ang kalipay nining kalibutana gipahayag sa balaang kasulatan nga diin ang mga butang ania sa kalibutan mga kailibgon sa unod, kailibgon sa mga mata o ang garbo sa kinabuhi. Kining tutulo ka mga butang nga gipahayag sa balaang kasulatan, daghan kaayo ang mga katawhan ang gusto niini nga matang sa kinabuhi. Tungod kay ang kailibgon sa unod mao gid ni ang kagustuhan sa unod. Kung kita ulipon sa kasalanan, wala tay kagahom sa atong kaugalingon nga mobalibad sa mga kailibgon sa unod. Mayon manusab ang mga kailibgon sa mga mata. Nga diin ampay kaayo sa mga katawhan nga rebelde sa Dios ang pagtan-aw sa mga makalingaw diha sa atong mga mata. Nga diin wala nay kadaghanan karon, dunay daghang mga entertainments nga nanggawas o daghan pa nga matang sa mga buhat sa kalibutan nga diin ang tao anaa ang pagkahilig diha sa pagtan-aw niining mga butanga nga maghatag og kadaot diha sa iyang kinabuhi. Ilabi na sa atong panahon karon nga more on nanata sa digital nga panahon, makita nato nga daghan kaayo ang naulipon niining maong kailibgon sa mga mata. Bisan pagani sa senaryo nga atong makita sa palibot, sa atong kaugalingong panimalay ug sa palibot,
ultimo ang mga batang gagmay na ulipon na niining mga butanga nga diin wala na kaayo nato nakita sa kadaghanan na kini usa na sa kailibgon sa mga mata ang nahitabo mga igsuon. May manusab ang garbo sa kinabuhi, makita nato ang mga katawhan karon mapatuyangon kaayo diha sa ilahang kinabuhi sa matag adlaw nga diin bisag unsa na lang ang ginabuhat sa atong lawas nung bahin nga diin mapahayag diha pinaagi sa atong lawas ang pagkawalay kasimplihan kundi ang mugawas mao na gayud ang garbo sa kinabuhi. Mga igsuon, kining tawhana mauni ang iyang kinabuhi sa adlaw-adlaw, nagpatuyang sa kalipayan ni ining kalibutana. Busa, ang tao nga mapatuyangon sa kalipay ni ining kalibutana, matud pa sa balaang kasulatan, patay na samtang buhi pa siya. So, ang buti pasabot, ang tao nga nagpatuyang sa kagustuhan diha sa buhat sa kalibutan, gipahayag sa balaang kasulatan, nga patay na bisan buhi pa siya. Ambot pasabot mga igsuon, ang tao nga nasa kasalanan, siya patay espiritual. Ambot pasabot wala siya relasyon sa Dios tungod sa kasalanan o gipahayag ni propeta Isaias nga diin ang kasalanan mao di ay kini nakapahamulag kanato diha sa Dios. Busa ang tao nga naa sa kasalanan, hamulag siya sa Dios. Wala siya relasyon sa Diyos o kay wala siya relasyon sa Diyos, siya patay espiritual, ang buti pasabot, wala siya buhi na ugnayan diha sa Diyos. Mga igsuon, ang tao, kung kita patay espiritual, kung kita nagapatuyang sa kalipayan ni ining kalibutan, wala kita'y kinabuhi diha sa Ginoo. So makita ang atong adlaw-adlaw nga senaryo sa atong kinabuhi nga mapatuyangon diha sa mga buhat sa kalibutan apan mga minamahal kini usa ka kasubaanan atubangan sa Dios kana nga sistema sa kinabuhi sa tao. Diri sa verse 20, usa ka tawo nga makililimos nga ginganlan si Lazaro nga puno sa mga samad, gibutang sa pultahan sa dato og nagatinguha nga mabusog sa mga mumho nga nagapangatagak gikan sa lamisa sa dato. Tan-awa bisan pa ang mga iro na nagpanuol o nagpanilap sa iyang mga samad. So diri sa verse 20 o 21, gipadayag diining maong bersikulo ang usa ka tawo nga diin nagsimbolo kini sa usa ka tawong matarong diha atubangan sa Dios. O kini siya ginganlan si Lazaro nga matud pa puno sa mga samad o gibutang sa pultahan sa dato. O makita nato ang karakteristik diri sa usa ang kinaiya diri sa usa ka tawong dato sa verse 21. Nga diin si Lazaro nga usa ka tawong matarong, usa ka tawong pobre tuapos nga gibutang sa pultahan sa mga dato o nagatinguha nga siya mabusog sa mga mumho nga nagpangatagak gikan sa lamisa sa dato. Apan tan-awa bisan pa ang mga iro na nagpanuol ug na nagpanilap sa iyahang mga samad. Diri ang kinaiya sa usa ka tawong dato gipadayag nga siya usa ka tawong hakog, usa ka tawo nga dili man gihatagon, usa ka tawo nga diin puno man unta sa mga abunda siya sa mga bahanti diri sa kalibutan apan wala siya mubati og kaluoy diha sa usa ka tawong makililimos nga gibutang sa pultahan sa iyahang balay. Busa mga minamahal, makita nato nga kining kinabuhi sa usa ka tawong dato ang pagkaulipon niya sa kasalanan, ang pagkawalay gugma diha sa iyang isig ka tawo. Og nagingon ang balaang kasulatan nga ang duha ka dagkong sugo walay lain kundi ang higugmaon ang Dios labaw sa tanan sa tibuok natong kusog hunahuna kalag o tibuok natong hunahuna kalag og kasing-kasing og ang ikaduha
mao ang paghigugma ngadto sa atong isig katawo sama sa atong kaugalingon. Apan kini nga dagkong sugo mga igsuon, wala kini sa kinabuhi sa usa ka taong dato nga diin nagpatuyang diha sa kasalanan sa kalibutan. Busa kining maong Lazaro nga pobrito apos, bisan ang iyang kahimtang ingon ana, apan ako nagatuo nga aduna siya pagpaningkamot nga taliwala sa iyang kakabos, nagkinabuhi siya nga matarong atubangan sa Dios. O nakuha niya ang kabor gikan sa Ginoo tungod kay bisan sa iyang pagkapobrehon, siya adunay kahadlok sa Dios ug siya nagatuman diha sa mga kasuguan sa atong Ginoong Hesukristo. Dili mga igsuon sa ilang kinabuhi sa kalibutan, ang isa gipahayag nga nagpatuyang sa kalipayan sa kaanyag sa kalibutan diri sa adlaw-adlaw, ug ang usa-usa gipahayag nga diin taliwala sa iyang kalisod apan naningkamot siya nga iyang kinabuhi mahatagan niya kahimuot ang Dios diha sa iyang kinabuhi. Mga minamahal, daghan kaayo ang mga tawo karon nga susama sa kinabuhi nining maong dato nga nagpatuyang sa iyahang kaugalingon sa kalipayan sa kalibutan. Dili lang sa mga dato, kundi bisan pa sa mga pobre, sa mga kabos. Daghan usab kaayo ang nagbaliwala diha sa atong Ginoong Hesukristo nga bisan sa ilang kakabos anaa gyud gihapon ang ilang pagpatuyang sa kalipayan sa mga buhat ni ining maong kalibutan. Busa mga igsuon, wala ni magbase sa estado nga ang tao siya naulipon sa kasalanan, mapatuyangon sa mga buhat sa kalibutan, mapobre man, madato, kung kita wala magbaton o pagkahadlok sa Dios samtang kita nabuhi diri sa kalibutan, mahisama kita ni ining maong taong dato nga diin nagpatuyang sa kalipayan sa kalibutan. Apan alang sa mga kabos nga diin mipili diha sa pagpangalagad sa Ginoo, sa pagkahadlok diha sa atong buhi nga Dios, di bali nga anaa kita sa kakabos nga kahimtang kung kita aduna man usay kaning gitawag nga bahandi nga langitnon. Tungod kay nag-ingon man ang balaang kasulatan nga ang mga bahandi nining kalibutan na pagakutkuton lamang sa taya ug tanga nga diin dili kini mulungtad hangtod sa walay katapusan. Apan ang Biblia nagtambag nga pangitaon nato ang bahanti nga dili makutkot sa taya ug tanga. Pangitaon nato ang bahandi nga kini kinahanglan atong maangkon nga diin kini mulungtad hangtod sa walay katapusan. Ug kini nga bahandi mga minamahal, walay lain kundi ang atong Ginoong Hesukristo. Siya ang tinuod nga bahandi nga pwede natong maangkon sama sa naangkon ni Lazaro nga diin taliwala sa iyang kapobre, sa iyang kakabos, apan aduna siya Kristo sa iyang kinabuhi. Pobre man apan siya dato diha sa Dios. Usa mga igsuon, gikinahanglan atong batunan sa atong kinabuhi, gikinahanglan atong mabatunan nga kita mahimong adunahan espiritual nga bahala og kabus kita material, apan kung kita adunahan espiritual, kita ang pinakabulahan sa atubangan sa Dios. O magunsa man nga kita bahandianon, apan kita anaa man usab sa pagkinabuhi nga kabus atubangan sa Dios, walay pulos gihapon ang atong bahandi diri sa kalibutan. Busa mga minamahal, tinguhaon nato, mapobre man ta o madato, gikinahanglan atong mabatunan ang tinuod nga bahandi nga langitnon, walay lain kundi ang atong Ginoong Hesukristo. Siya ang bahandi nga dili makutkot sa taya ug tanga, mulungtad hangtod sa walay katapusan, tungod kay ang atong Ginoong Hesukristo siya man ang bugtong maghatag og paglaom sa mga tawo nga naa sa kasalanan aron mabatunan nato ang tinuod nga kalipay, tinuod nga kalinaw ug tinuod nga relasyon diha kaniya. Ang atong Ginoong Hesukristo siya ang adunay kagahom nga mopasaylo, mobag-o sa atong kinabuhi ug maghatag kanato og maanindot nga sistema sa kinabuhi dinhi sa kalibutan. Ang kalibutan nga atong gipuy-an hilabihan kadautan.
Apan salamat nga taliwala nining tanan adunay pipila nga mga katawhan nga sama kang Lazaro tinuod nga nahadlok diha sa Dios. Ug kay siya tinuod nga nahadlok diha sa Dios, iyahang gipuy-an, iyahang gikinabuhi ang kabubuton sa Dios diha sa iyang kinabuhi. Walay laing kabubuton ang Dios nga gipahayag sa balang kasulatan kundi ang magkinabuhing putli sa iyang atubangan. Daghan kaayo sa mga katawhan ang mukatawa lamang niini nga klase sa kinabuhi. Ang putli nga kinabuhi nga diin kanunay nga gisulti sa Biblia nga ato kining tinguhaon, ato kining pangitaon ug ato kining ikinabuhi, kining putli nga kinabuhi diha sa atong Ginoong Kristo. Mga minamahal, kini ikataw-an sa kadaghanan, kini wala gituhuan sa kadaghanan. Apan salamat, taliwala sa mga wala mo tuo, taliwala sa mga nagbaliwala, adunay pipila nga mituo sa putli nga kinabuhi. Busa salamat nga si Lazaro mipili siya sa putli nga kinabuhi, taliwala sa iyang kakabos o dili lamang sa ilang kapanahunan, hangtod sa atong kapanahunan, adunay pipila nga mga tinuod nga mga anak sa Dios nga diin mipili diha sa putli nga pagkinabuhi. Tinuod nga pagkahadlok sa atong buhi nga Dios samtang kita nabuhi diri sa kalibutan. Importante kaayo nga kini atong maangkon kung unsa ang naangkon ni Lazaro, mausab kini ang atong maangkon tungod kay ang kinabuhi diri sa kalibutan lumalambay lamang, dili kini mulungtad og dugay. Matud pa sa balang kasulatan, kita estranghero lamang diri sa kalibutan, busa gikinahanglan kining atong pagkalumalangyaw diri sa kalibutan, maabot ang panahon nga kini matapos. Og diri sa verse 22, og nahitabo nga namatay ang makililimos og siya gidala sa mga manurunda ngadto sa bakan ni Abraham, og ang dato usab namatay og gilubong. Og didto sa Hades giyahak niya ang iyang mga mata. Sanglit nagaantos sa mga kasakit o nagalantaw kang Abraham sa layo o kang Lazaro sa iyang sabakan. 24, o siya misinggit o maingon amahan ni Abraham. Haloy ako o sugua si Lazaro aron ituslog niya ang tumoy sa iyang tudlo sa tubig o pabugnawan niya ang akong dila o ania ako sa kasakit ni ining sika. So makita nato mga minamahal ni ining maong mga bersikulo nga atong gibasa nga diin gipahayag nga human sa kinabuhi nila diri sa kalibutan kining taong dato og si Lazaro nga pobre, niabot ang panahon nga sila namatay pisikal. O human sa ilang kamatayon, matud pa sa balang kasulatan, sila gidala ang ilang pisikal nga lawas, gidala ngadto sa lubnganan. O makita nato mga minamahal nga ang tao aduna gyoy kinutuban ang atong kinabuhi diri sa kalibutan. Dili kita mulungtad og dugay diri sa kalibutan na ay musugot ta og sa dili, maabot gyud ang panahon sa atong kamatayon pisikal. Tungod kay ang giingon sa balaang kasulatan, lumalangyaw lang kita diri sa kalibutan. Ang milangyaw mga minamahal walay lain kundi ang atong kalag. Ang kalag nga naghatag og kinabuhi sa atong pisikal nga lawas, mao ni ang atong tinuod nga pagkatawo. Ug ang atong pisikal nga lawas kini sudlanan lamang sa atong mga kalag. Busa ang kalag dili kini mamatay. Apan ang atong lawas adunay kamatayon. Ug kay ang atong kalag dili man kini siya mamatay, dili po ni siya mupuyo og dugay sa atong pisikal nga lawas nga adunay kamatayon. Busa kini si Lazaro og ang dato niabot ang panahon nga sa kahayahay sa kahimtang sa maong dato apan wala madugtungan ang iyang kinabuhi, siya namatay pisikal. Mayon mo usab ang pobre namatay usab siya pisikal ug matud pa sa balaang kasulatan sila gilubong. Ang gilubong walay lain kundi ang atong pisikal nga lawas. Human ang atong kalag mubulag sa atong pisikal nga lawas, mga igsuon nga adunay pagkadunot ngon kay nag-ingon ang Biblia ang atong lawas kini
sa abog gikan o pauli usab kini sa abog. Apan ang atong kalag kini gikan sa Dios. Busa ang atong kalag wala ni siya kamatayon, human ni siya mobulag sa atong pisikal nga lawas. Ang lawas patay kay wala nay kalag, apan ang kalag nagpabiling buhi. Dili na nato siya makita, apan nagpabiling siyang buhi tungod kay ang atong kalag dili og dili mamatay. Og nagaingon diri sa verse 23, ang kalag sa usa ka tawo dato miadto sa Hades. Ang Hades, mga minamahal, mo ni ang pinulungang Grego nga diin ang kahulugan ini kasakit. So ambot ipasabot sa kasakit, mao ni ang usa ka lugar nga diin gipadulungan sa mga katawhan nga nangamatay na, nibulag ang ilang mga kalag sa ilang pisikal nga lawas, namatay na sila pisikali, apan ang ilang kalag tungod kay kini wala may kamatayon, miadto sa dapit nga diin wala usab kini katapusan. Ug matud pa sa balaang kasulatan, kining maong Hades usa ka dapit nga kasakit nga diin usa lang kini ka temporaryo nga padulngan sa usa ka tawo nga makasasala, nga diin ang iyang kalag nga makasasala mibulag sa iyang lawas o miadto sa Hades nga diin mao ang dapit sa kasakit, nga mao ni ang tingbanan nga dapit alang sa tanan nga mga nangamatay nga diin nagpatuyang sa kalipayan nining panahona sa kalibutan. Daghan ang nangamatay nga mga sugarol, mga bisyoso, daghan ang nangamatay nga mga tawo nga nagpatuyang sa lami nining kalibutan. Nag-ingon ang balaang kasulatan, ang Hades nga dapit mao ang ilang gipadulngan. Mao ni ang timbanan nga dapit sa mga kalag nga mga makasasala, sa mga kalag nga mga nagpatuyang sa ilang kaugalingong kalipayan diri sa kalibutan o wala maghatag og pagtagad diha sa pagkahadlok sa atong buhi nga Dios. Mga minamahal, ining maong Hades dili pa ni mao ang impyerno. Kay ang impyerno kini matagamtaman sa usa ka tawo nga makasasala kung mobalik na ang atong Ginoo alang sa paghukom sa mga katawhan. Apan bisan wala pa mobalik ang atong Ginoo Kristo, aduna nay gitawag nga mura bag gipatilaw na sa ato ang dapit sa kasakit nga diin usa ni siya ka temporaryo nga kasakit, wala pa man ta naglangoy-langoy sa kalayo sa impyerno, apan aduna nay kainit sa maong siga. Busa katong mga nangamatay nga nangauna kanato, nagantos na sila sa kainit sa maong siga. Wala pa man sila actually sa impyerno, apan aduna nay pag-antos nga nahitabo ngadto kanila samtang nagmulat sa pagbalik sa atong Ginoong Kristo. Busa kining dato napadulong siya didto, wala siya magdahom nga mapadulong didto ang iyang kinabuhi. Human sa iyang kamatayon pisikal, ang iyang kalag may bulag ug ang iyang kalag, ang iyang lawas gilubong sa menteryo ug ang iyang kalag may padulong sa Hades sa mga pag-antos. Ug dili giyahat niya ang iyang mga mata sa dili pag-antos kasakit. O nagalantaw kang Abraham sa layo o kang Lazaro sa iyang sabakan. So dito sa maong Hades, mihangad siya. Sa tupan sa iyang paghangad, nakita niya si Lazaro o nakita niya ang si Abraham nga atoa sa pikas nga dapit, sa ibabaw dapit sa pikas nga lugar. O kay mihangad ba siya sa tupa kining Hades, ubos ni siya nga dapit dito sa sabakan ni Abraham. O sa iyang paghangad, nakita niya si Abraham o si Lazaro. Katong si Lazaro nga gibutang sa iyang pultahan nga nagpakiluoy nga siya tagaan sa iyang lamian nga pagkaon. Apan wala siya naluoy dito sa iyang isig katawo. Mga igsuon, namatay si Lazaro apan wala siya napadulong. Ang iyang kalag wala napadulong sa Hades, sa kasakit
nangadapit kundili ang gipadulngan sa kalag ni Lazaro tungod kay siya nagkinabuhi man sa kalibutan nga bisan pobre apan adunay paghigugma sa Dios, adunay pagkahadlok sa Dios, adunay pagtuman diha sa kabalauran sa atong buhi nga Dios. Human sa kamatayon pisikal ni Lazaro ang iyang kalag gidala sa mga manulunda didto sa sabakan ni Abraham. Kining sabakan ni Abraham daw paraiso kini nga usa ka dapit nga padulngan sa mga taong matarong, sa mga tawo nga diin nagkinabuhi nga susama kang Lazaro nga adunay pagkahadlok sa Dios. Lugar nga napadulngan sa atong amahan sa pagtuo nga mao si Abraham. Lugar nga napadulngan nila Noe. Lugar nga napadulngan nila Isaac, nila isa pa tong mga balaan sa Old Testament. Mayan manusab ang mga balaan nga nangamatay na diri sa New Testament, labi na ang mga apostol, mga igsuon, mga minamahal. Mauni ang dapit nga ilahang napadulngan sa ilahang kalag, human mibulag sa pisikal nga lawas. So kini nga dapit gihatagan og pagpasabot sa balaang kasulatan na diin usa ka lugar nga kalipay. So mura ni siyang kining lugar usa ka temporaryong lugar nga diin aduna nay patikim ng langit patilaw sa kinabuhi nga langitnon nga diin mo ay final destination sa tanan nga nahigugma diha kaniya. Mga minamahal, si Lazaro atoa siya didto gidala sa sabakan ni Abraham nga diin siya gilipay sa mga manulunda ug makita nato mga minamahal nga taliwala sa iyang kasakit pag-antos sa iyang kinabuhi diri sa kalibutan apan siya adunay paghigugma sa Dios ang iyahang gipadulngan mao usab ang kalipay nga diin kini usa sa gisaad sa Ginoo sa tanan nga moalagad diha kaniya samtang nabuhi pa kita diri sa kalibutan. Usa mga igsuon kining si Dato bisinggit siya og miingon, amahan nga Abraham kaluy ako. Sugua si Lazaro. Ituslob niya ang tumoy sa iyang tudlo sa tubig ug pabugnawan niya ang akong dila ania ako sa kasakit ni ining siga. Sa to pa gipahayag ni ining maong bersikulo nga aduna nay kasakit sa kainit sa maong siga ug nangandoy kining maong Dato nga tabangan siya ni Lazaro nga moadto sa iyang dapit para mahimong ituslob pabugnawan ang tumoy sa iyang dila. Mga igsuon naghandom kining maong Dato nga matabangan pa siya sa iyang kahimtang sa iyang pag-antos sa kasakit sa maong siga. Apan mga minamahal, si Abraham bitubag ngadto sa iyang hangyo nga suguon si Lazaro gikan sa iyang nahimutangan ngadto sa iyang nahimutangan. Sa giingon diri tuwag ni Abraham sa verse 25 apan si Abraham miingon, anak, hinumdumi nga sa buhi pa ikaw nakadawat ka sa imong mga maayong butang og si Lazaro sa mao nga pagkaagi sa mga daotang butang apan karon ania siya ginalipay og ikaw anaa sa kasakit. So diri sa verse 25 gipahinumdom ni Abraham ang ilang mga binuhatan samtang nabuhi pa sila diri sa kalibutan. Mga igsuon, nindot kaayo na kung kita atuan na sa pikas sa kinabuhi, mahimong susama kita ni Lazaro. Nga diin dito wala na ipagsukmat. Dito walay mga pagmahay sa lugar nga iyang napadulngan tungod kay anaaman ang kalipay nga diin mo ay ganti, maoy sukli sa iyang tanan nga mga pag-antos diri sa kalibutan. Samtang nabuhi pa siya kauban sa iyang pisikal nga lawas sa kalibutan. Apan ang Dato sa tinuod siya nagpatuyang apan wala man niya hinumdumi ang Dios sa iyang kinabuhi o posibleng nahinumduman apan iya kining gibaliwala ang mga palatuntunan sa Dios samtang kita nabuhi diri sa kalibutan. Mga igsuon, daghan kaayong mga tao karon nga nasayod na unta apan ilang gina-reject
ilang ginasalikway ang mga butang nga unta may maghatag kanila o kasiguraduhan sa ilahang padulungan sa ilang kalang. Daghan ang mubalibad, daghan ang mubarog nga wala ko nagkinahanglan ana kay nana ko'y relihiyon. Apan daghan kaing mga tao karon nga mga relihiyoso pero wala na bag-o ang ilang kinabuhi. Mga igsuon, basin unya mga butang panahon nga diin ang nahimutangan ni Lazaro walay pagmahay, walay pagbangutan sa kasakit, kundi siya ginalipay kauban ang mga manalunda. Apan kining isa ka tawo nga nagbaliwala, kining isa ka tawo nga wala nagtuman, nagbangutan siya sa iyang kahimtang dito sa Hades tungod kay iyang gibaliwala ang mga katudluan sa atong buhi nga Dios. Wala niya tagaig pagtagad samtang siya nabuhi diri sa kalibutan. O karon anaa siya sa kasakit sa maong sigla. Mga minamahal, daghan kaayo ang mga katawhan na mapadulong aning dapita. Matud pa sa mga kadaghanan karon nga nagpatuyang sa kalipayan sa kalibutan, daw murag wala sila kaguol sa ilang kahimtang kung asa sila padulong. Unya, kung hapit na mamatay, ay pa mahinumdom sa Ginoo. Mga igsuon, Ginoo na lang pod ang mag-igo nila. Kung tinuod ba ang dawaton ba sila sa Ginoo, kung ayha pa nila hinumduman ang Dios, kung kanusa sila hapit na mamatay. May lagi og unta, moagi pagkasakit. Unya og dili na moagi og pagkasakit, diretso mamatay sa unsa man nga mga kaparaanan sa pagbawi sa ilang kinabuhi. Sa unsaon man ang ilang kalag, dili gyud ikalimod nga dunay usa ka dapit nga pagbangutan, usa ka dapit nga puno sa pagmahay, usa ka dapit nga diin puno sa kasakit. Padulungan sa mga tao nga mga nagbaliwala, padulungan sa mga kalag sa mga tao nga diin nagpatuyang sa kalipayan dining kalibutan. Og si Abraham, ipahinumdom ang ilang mga binuhatan samtang buhi pa sila. Mga igsuon, mga minamahal, ang pulong sa Dios mao ni magpahinumdom sa atong mga binuhatan human sa atong kamatayon. Sa 26, labot pa niining tanan. Sa taliwala namo ug nimo adunay gibutang nga usa ka dakong bungaw aron ang buot motabok gikan diri nganha kaninyo dili makahimo ug walay makatabok gikan dinha ngari kanamo. So diri gipadayag sa bersikulo 26 gipadayag ni Abraham nga sigon sa hangyo sa usa ka dato nga ipatabok ipaadto si Lazaro sa iyang nahimutangan. Apan niingon si Abraham, walay makahimo nga makaanha kaninyo gikan diri kanamo tungod kay aduna kini usa gibutang nga usa ka dakong bungaw. Sa to pa mga igsuon gipadayag lamang niining maong bersikulo nga human sa kamatayon sa tao kung mapadulong sa Hades ang iyahang kalag, gipakita lang diri nga wala nay paglaom pa ang ilahang kinabuhi. So mo ipasabot kung paingon na ta diha sa Hades, nagulat na lang ta og final judgment nga diin itambog na gid sa kalayo sa infierno ang atong kalag nga nagbangutan sa Hades. So wala na ipaglaom nga makaiskapo pa ta dihan dapita. Apan matud pa ni Abraham, maingon man usab kami dili makahimo sa pag-anha kaninyo, mayon man usab kamo dili makahimo sa pag-anhi sa among nahimutangan. So sa to pa mga minamahal, wala nay chance pa kung kita napadulong sa Hades, paabot na lang ta sa paghukom sa atong buhi nga Dios aron kita ibulid na sa kalayo sa impyerno nga walay pagkapalong. Og siya maingon, 27, pusa amahan, ako magaampo kanimo, nga siya suguon mo, unta sa balay sa akong amahan. Kay ako adunay 5 ka mga igsuong lalaki, aron siya magamatuod ngadto kanila, tingali unya makaari usab sila ni aring dapita sa kasakitan. Nining maong verse 27 ug 28,
nakita sa usa ka taong dato nga wala na siya paglaom pa nga makaiskapo sa iyang nahimutangan. Dili na siya ma-rescue sa iyang nahimutangan. Busa siya mihangyo kang Abraham nga si Lazaro buhion pag-usab gikan sa mga minatay. Suguon sa kalibutan, moadto sa ilahang balay. Kay doon na siya 5 ka igsuong mga lalaki nga buhi pa. Aron si Lazaro magpamatuod nga diin adunay dapit nga kasakit nga iyang nahimutangan o dili siya gusto nga niya 5 ka igsuong mga lalaki makaadto diha sa iyang nahimutangan. Mga igsuon nitubag si Abraham sa hangyo sa maong dato kay nakita sa dato wala na siya ipaglaom nga makaiskapo sa maong dapit. Busa gusto niyang isave ang iyang 5 ka mga igsuong lalaki. Apan mitubag si Abraham. Apan si Abraham miingon atoa kanila si Moises ug ang mga manalagna papatalinghuga sila kanila. Mga minamahal, niingon si Abraham tuwa kanila si Moises ug ang mga manalagna. But pasabot naa didto ang mga magwawali. Dili na kinahanglan nga naay mabuhi gikan sa mga minatay para magpahibalo nga dunay dapit sa kasakit o dunay kalipay. Mga minamahal, wala mag-grant ang hangyo sa usa ka taong dato. Gusto niya i-save ang iyang 5 ka igsuong mga lalaki. Apan wala mag-grant na mabuhi pag-usab si Lazaro. Kay ningon si Abraham, ana ay mga nagamantala sa maayong balita. Papamatia sila ngadto kanila. Apan miingon si dato na usab. Apan Abraham miingon. Apan si Abraham miingon. Nasa verse 30. Og siya miingon. Dili amahan nga Abraham. Kay kung usa sa mga minatay ang muadto kanila, maghinulso sila. So ingon na lamang ni ana ang pagbati sa usa ka taong dato nga diin atoa sa hadis ng pagdulusa ang iyang kalag nga diin wala na pag-asa nga mahawas siya dito dapita. Mayon siya dili amahan nga Abraham. Kay kung si Lazaro mabuhi pag-usab, mutuo sila o maghinumso sila. Apan unsay giingon ni Abraham, itubag na usab siya sa verse 31, apan si Abraham miingon kaniya, kung kang Moises ug sa mga manalagna, dili sila managpatalinghog. Dili usab sila mga lukmay, bisan may usa nga mabanhaw gikan sa mga minatay. Tinuod mga igsuon, mga minamahal. Dili pamaagi nga dunay mga nangamatay nga gikinahanglan mo balik para magpahibalo nga naay langit o impyerno, naay kasakit o kalipay. Dili na gikinahanglan. Tungod kay ang Biblia, ang pulong sa Dios dinhi na gipahibalo nga naay langit, naay impyerno. Klaro kaayo kung atong tun-an ang balaang kasulatan kung ang tao ablihan lang atong salabutan. Magtuon ta ang ato ang idulungog atong ablihan. Mamati ta sa pulong sa Ginoo. Isulti sa Dios nga dunay langit, dunay kalipay. Isulti pud sa Dios nga dunay impyerno nga kasakit nga padulungan sa mga tawo nga magbaliwala diha kaniya. Busa ang giingon ni Abraham, pamamatia sila. Kay kung dunay mabuhi, dili sila malukmay usab. Sa mga igsuon, mga minamahal, unta ang Biblia ang atong gitun-an, ilabi na dining broadcast, si kinsa man ang namati kining atong gitun-an karon, og sa mga matun-an pa, atong gidasig nako ang matag usa, magtuon ta. Kay mao ni ang kining atong pagtuon sa pulong sa Ginoo, mao ni magdala nato dito sa langit, mao ni magtultol sa eksaktong dalan, paingon sa kinabuhi nga walay katapusan, paingon sa kalipay nga dili kamahayan. Og ang Biblia usab ang magsulti nga kung kita magpabilin nga magbaliwala, magpabilin nga dili maghatag og pagtagad, dili sabton ang pulong sa Ginoo, ang Biblia usab namulong adunay kasakit nga nagpaabot nga di kanato. O adunay kasakit nga giantos sa mga katawhan nga nauna kanato. Busa mga igsuon alang kanako, mipili ko sa pagpangalagad sa Ginoo kay dili ko gusto moadto ni anang dapita. Ay hinaot pa unta nga atong nasabtan ang panawagan sa Dios, buot sa Dios nga walay ni bisan usa kanato nga mahiagom sa kalayo sa impyerno. Ang gusto sa Ginoo makauban ta tanan dito sa langit. Apan nganong dunay maimpyerno tungod kay naay daghang mga tawo nga dili gusto moadto langit. Ang ilalang tinguha nga gusto sila malangit pero ilang kinabuhi dili pwede makasulod dito sa langit. Ang gikinahanglan sa Ginoo putli nga kinabuhi. Gusto ka nga
makaadto sa langit, makaadto sa kalipay, talikdi ang kasalanan, talikdi ang kalingawan sa kalibutan, talikdi ang tanan nga naa sa kalibutan nga buhat kun og moalagad kita sa Ginoo. Atong kinabuhi, atong tarungon nga diin ang Dios mahimuot kanato samtang nabuhi kita diri sa kalibutan. Salamat sa Ginoo, adunay kinabuhi human sa kamatayon, abi natog human sa kamatayon okay na ang tanan, pero aduna pay kinabuhi human sa kamatayon pisikal. Mao na ang kinabuhi na walay katapusan sa langit o sa impyerno. Mga igsuon, hinaut-unta nga atong nasabtan ang ebanghelyo sa Dios ninintakna sa kagabion. Daghang salamat o ako nang ibalik sa atong mga anchor ang platform. Amen. Salamat sa pulong sa Ginoo nga na butyag na sab o napdunggan nato nining kagabion. Nagisgot kini mahitungod sa duha ka klase nga kinabuhi. Dato panpobre. Pansalamat sa Ginoo nga naghatag siya assurance na bisan ikaw pobre kung nangalagad ka kaniya, do na kay maayong paingnan. Apan kung ikaw dato sab di mangalagad ngadto sa Dios, do na gid poy dili maayo nimong paingnan. Kaya nasa tao ang pagdesisyon unsa biyang pilion. Apan alang kanato sumala sa atong gitun-an nga mas maayo ang pagpangalagad sa Ginoo kay nagpaabot ang maayong kinabuhi human sa kamatayon. Kaya dalaygon ang Dios nining takna sa kagabion sa makausapa, kita na usab nakadungog nga ang Dios kanunay nagpahinumdum kanatong tanan. Tungod kay ngano mahal ta sa Ginoo, dili niya gusto ang tawo moadtog impyerno. Maong dunay pagmantala sa ebanghelyo nining kagabion pinagi sa kahanginan para kita mapahinumduman. Kaya dalaygon ang Dios nining takna sa kagabion. Salamat sa atong magwawali nga atong nakauban sa akong kuangkor ug ingon man kaninyo mga igsoon nga among nakauban nining gabion na dinhi sa kahanginan. Father K. Ben, salamat sa Ginoo sa dakong kayunan uban sa mga kaygalaan sa inyong pag-uban hangtod sa natapos kita. O, salamat sa Ginoo sa mensahe nga iyang ipadayag sa matag usa. Hinaot niya kini magpabilin sa matag usa nga nagasing-kasing o sa gihapon adunay mga pagpamalandong o maabot ang panahon nga mo desisyon kita nga mga lagad sa Ginoo. O piliin nato ang pinaka mayong butang na kundi ang gitanyag sa Dios ang kinabuhing walay katapusan. O sa sunod nga usab nga higayon, maguban-uban kita sa maong pagsidya sa pinulungan ni Buano. Og may gabi kanatong tanan mga igsoon ug mga kaygalaan. So adto kita sa atong mga pagampo, closing prayer. Pagampo ta mga igsoon atong idukong atong mga ulo. Kanimo amahan nga langit nun, Dios nga labing gamahanan. Salamat amahan ining takna sa kagabion sa makausapa. Nakig-uban ka kanamo sa pagtuon sa imong pulong. Salamat sa maayong koneksyon sa internet. Walay kababagan samtang kami nagahimo sa mong programa. Salamat sa among mga kauban. Salamat sa Espiritu Santo na amoy among kauban nining gabion na. Sa among pagtapos nining mong serbisyo, man Diyos among gipangay kanimo nga ang katong mga pulong nga naitisok o nadungog sa among mga kagalaan nining gabion na hinaot nga mo kutoy mag-aghat kanila nga sila usab magtinguha nga ikaw ilang alagaran. Salamat sa imong gihatag kanamo nga higayon. Salamat usab sa imong padayon nga pag-uban nganhi kanamo. Dalaygon ka nining takna sa kagabion, kanimo namo igauli ang kahimayagan ungganan pinagi sa ngalan ni Jesus nga mahal manunubos. Amen. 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 Maayong gabi sa tanan. Salamat sa nagpaluyo sa nining maong programa. Bye-bye mga igsoon. God bless.